Energy and Conservation Program sa Pilipinas mas palig-onon pa nunot sa gipahigayong 46th Experts Group on Energy Efficiency and Conservation meeting dinhi sa syudad sa Sugbo. Si Energy Department Undersecretary Donato Marcos nibutyag nga agresibo ang Pilipinas sa pagdasig ug pagtaod og renewable energy dinhi sa nasod. Sigo ni Marcos nga alang sa ilang energy efficiency program naka-generate na ang DOE og energy savings nga 1.6 million tons as of 2013. Dugang ni Marcos nga sa ilang panagpulong karon ilang tigumon ang mga pamaagi nga globally relevant alang sa harmonization ug connectivity ug mga best practices kalabot sa enerhiya. Sa maong meeting gipasabot og balik ni Marcos ang mga plano nila alang sa nasod. Una, ang pag-promote sa energy conservation ug applications sa mga best practices and technology sa enerhiya. Ikaduha, ang pagpalambo sa teknolohiya sa production and services. Ang ikatulo, ang pagpaubos sa impact sa energy production and consumption. Ug ikaapat, mao ang pagpalambo sa analytical, technical, operation, capacity building ug mga palisiya kauban ang Apec economies.